60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo Mo Nationwide. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. Kay imo man sila, ang tanan nga akoa, imo, ug ang tanan nga imo, akoa. Ug diha kanila, gipasidunggan ako. Ug karon moanha ako kanimo, amahan. Dili na ako magtugay dinhi sa kalibutan. Apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa. Ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Sa ngalan sumahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon ng mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kaigsuonan, mga kasama, ang tulumanon ni Veritas aniya na usap sa kahanginan. Sa mga gapong istasyon sa RMN Dipolog, DXDR 981 sa inyong mga radyo sa AM o sa 94.1 FM. Okay no mga igala, atong gibasa ang San Juan 17, tutling 10 o 11. Kaya gini naghiskot o panaghiusa nga buot ipahinabo no sa atong Kinong Hesukristo. Ato ning nahuna-hunaan tungod kay sa pagtambong nato ganina no sa Santos nga misa no dito sa katedral. Usa sa mga pagbasa nga atong nadunggan mao kini no kining issue may labot na sa unity no sa in English pa no o sa atong binisaya na no panaghiusa. Daghan nato ang naglong ba ang nangarap o nangandoy nga kining panaghiusa ato gayong masinati sa atong katilingban o bisan gani no sa tinuhuan. Matag tinuhuan nga nagsangyaw no mga igala bisan asa man maradyo, matelebisyon, bisan asa no. Kana mo'y gitinguha kanang panaghiusa.
Pero sa unsang panaghiusa ang buot hiusahan nato, no? Kana walay lain ang atong pangutan-on, ang atong duolon, mao gyud ang Dios, no? Mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao man gani nga aduna kitay basihanan. Unsaon nato pagkabot kana? Kanang naghiusa nga gusto sa atong Ginoo, no? Gusto sa Dios. Aduna kitay gihimong barahan mao kining Biblia. So mao ni atong gigamit kining Biblia. Pero tungod kay daghan man ang mga interpretasyon atong mahimo sa pagbasa nato sa Biblia, mao na nga a challenge. Mahagit kita, no, sa pagduki-duki gayud og ayo og labaw sa tanan kinahanglan kita mag-ampo para nga giyahan kita, no, sa pagtuon og sa ingon niya na makabot nato ang gitinguhan nato. Nga unta sa hingpit unta masabtan nato ang Biblia og sa ingon niya na kita makatudlo ngadto sa katawhan sa lunsay gayud nga kamatuoran. No? Ang buot gayud hiusahan, no, ni Kristo, ang buot gayud hiusahan no, sa atong Dios mao gyud atong masinati diya, no, sa atong quest pa sa kinibang panawagan sa pagpuyo ni anang unsa nang kahiusahan nga gitudlo sa Biblia. So mga igala, no, kining ubos nyo nga lagad, no, Shelbert Tondoyano alias Veritas. Kimaw gihapoy makikuban kininyo o atong pasalamatan ang mga igsoon nato diha sa kanabang internet, ato mga suki diha sa internet kay kini ato kung tulumanon ma-download o mabati usab diha sa internet. Mao nga ako, magalimot niya ako, pasalamat ninyo. Kamo nga nagdasigan ako sa inyong pag-encourage na ako, no, sa pagpadayon na ining buhata, no, buhat sa pagpandalipod. Na-inspire ta sa inyong mga maayong komento sa atong mga buhat diya, no, sa internet, Catholic Faith Apologetics Works, no, mga buhat sa pagpandalipod sa pagtuong Katoliko. And in atong na sinati, no, atong nabati ang inyong mga pagdasig kanako, no, pinagi sa inyong mga maayong komento. Salamat kay ninyo, no, diya sa etong sa Davao, no, si RJ, no, si G1 nga nakaroon diya sa Kuan kining Cagayan. Sa uban ng mga limtalan nako ang ilang mga identity, no, mga pangalan. Salamat kayo sa inyong mga pagdasik. Okay, no, mga igala, alang niya itong wala pamasayod, no, sa atong website diya sa internet, no. Labi na katong mga bago lamang mga listeners. Ang atong website mao ni Veritas899.weplay.com, no, atong usban Veritas899.weplay.com. Kaya itong cellphone number, maugyapon, no? Kung ipaagi ninyo sa cellphone, ang inyong buot maipahatod ni Veritas, no? Pinaagi sa cellphone. 0918-5497-065. No? Atong asbon 0918-5497-065.
Okay mga igala, ang atong tema karon sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. No? Ato ning dadon diha sa kanabang tinguha nga unta ang pinaghius sa matagaag pili, no? Nining atong tema karon no mga igala. O lagi na sa ako nang naingon ninyo diha sa mga pagbasa, no, sa diha sa atong Santos nga misa gipahimug-atan ang panaghiusa. Ug sa teksto nga atong unang pagbasa, no, sa pagsugod ko sa tulumanon. Atong giyunahuna nga kining atong tema karon, naagayon ni kalabutan, no, sa panawagan sa panaghiusa. Ngano tungod kay dili gayud ikalalis no mga igala nga kining issue ha. Nahimong dakong issue gyud sa katilingbang Kristohanon. Dili lang sa katilingbang Kristohanon kundi bisan na sa uban nato mga igsuon nga atong giisip nga sila dili mga Kristiyanos. Apan dunay mga higayon din ila usab mahimong issue ni diya sa ilang mga istoryahan no, mga conversations. Ang buot na akong ipasabot kining issue may labot na sa mga katawagan sa katilingban nga gitukod ni Kristo. Kinibang pagkingalan sa usa ka pundok o kining atong identity isip usa ka tinuhuan, no? Di ba kita mga Katoliko nabantog ta sa mga timaan nga diha sa pagtawag nato unsa atong relihiyon, unsa atong tinuhuan, unsa atong grupo, unsa ta nga matang sa tinuhuan? Di ba kita nabantog nga naila? Nga atong pundok, ang atong tinuhuan gitawag og Iglesia Katolika Apostolika Romana, no? Kumbaga sa in English, Roman Catholic Apostolic Church. Binisaya, ito man ang irambol na yun, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaya nahimong dakong issue sa katilimbang Kristohanon tungod kay ubay-ubay usab, no? Daghan usab ang dili makadawat niini. Nganong ang tinuhuan ni Kristo diha sa Biblia gitawag na ining mga timaana, no? Iglesia Katolika Apostolika Romana. Matud pa sa atong higalang dili Katoliko, no, matud pa niya, Brad, kanang tinuhuan nga Katoliko klaro kaayo na nga dili na mao ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Ingon ko, ngano man Brad, tungod kay sa pangalan pa lang dili na gyud kapasar, no, kung baga himo na tong basihan ang Biblia, no, bag-o lang nag-ingon ko kaninyo nga atong basihan sa pagtuo Biblia. Of course, no, sa tinuhuang Katoliko hinoon dili lang kay Biblia, no, kay sa tinuhuang Katoliko dili man tanan nga mga kamatuoran na hipatik niya sa Biblia, di ba? No, San Juan 21:25, no? Ikaduhang Tesalonica 2:15, no? Si San Pablo nagingon nga hupti ang mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinagigwali nga binaba ug sa sulat, no? Naay gibinaba na lang kay wa na masulat. Mao na nga kita mga Katoliko supaktan niya ng bandila nga gi-raise, no, sa mga igsoon natong protestante nga kana sila sa Linatin pa sola scriptura, no, con Bible alone. Kaya nga itong barugan ng Katoliko, kung dili natong mabasa diya letra por letra sulod sa Biblia, diha tanong mo rely sa mga kanang gitawag nato apostolic tradition nga unwritten, no, kung wala na masulat. Kaya mo lagi na ang gingon ni San Pablo, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gikatudlo ganinyo pinagigwali nga binaba og sa sulat, no? So dili kay sulat lang. So kung doon na gali magtudlo niya ng sola scriptura, na siguro nato nga kana dili na pagtulon ang Katoliko. Unsa man ang gitudlo sa Iglesia Katolika kung maghisgot og basihanan? Well, sa Linatina na sola verbum Dei. Sola verbum Dei, unsa may but pasabot ana? Only the word of God, not only the scripture. Naay mo ingon nga parehas ra mo na Brad, no? Sola scriptura o only the word of God parehas ra na kay kanang scriptura word of God man na. Well, atong isulti kaninyo nga dako kinagkalainan nga ano man. Tungod kay when we say only the scripture or sola scriptura, meaning ang nasulat lang. Unya, ang mga pulong sa Dios wala man na mahiughok o wala man na nato ma-confine sa sinulat lang. Kay even John
kung atog yung hinuktukan ka ng Juan 21:25, nag-ingon siya nga dili ang tanan na sulat. No? Sa ito pa, ang Word of God, dili nato na ma-confine, di man ko kabinisayaan siya ng confine, no? Dili nato na mabutang lang, no? Nga makaingon ta nga ang pulong sa Dios kanarang naa na isulat sa atong Biblia nga gamay ra, no? Maingon ka nga ang Word of God gani, maingon gali kag kanarang nasulat sa Biblia, murag layo kayo sa tinuod para nako, no? Ambot ninyo basta sa akong pangunahon layo kayo gyud sa tinuod nga no, kay murag lupig ang Dios kung mao na, no, ikumpara sa atong mga librong gigama, no, kita mga tao we can make volumes of books, di ba? Dagko kay mga mga libro atong mahimo nya, makaingon ka nga nya kanang Word of God kanarang para nako gamay ra kay ng Biblia, no, mga higala. Niya kung basahon nato ang Deuteronomio 29:29, na ay mga tinago pagani nga wala gipadayag sa Dios. Ang iya lang gipadayag katong gikinahanglan nato, no, sa atong kaluwasan, no, para mahimong basihan nato diha sa atong panimuyo nga aron mo'y basihan niya nga kita angayan ba, no, niya, no, tagaan ta niyag balaod, tagaan ta niyag katawhan nga mudumala na mga leaders, na mga judges, na mga priests, no, sa atong panahon, mga bishops, no, natay pope, no? Mga leaders sa atong simbahan gihatag niya nga kinahanglan atong tahoron. Kita mamati, no, sa ilang bagya kanato. Pero daghan kayong mga gumunhab, daghan kayong mga objection nato, daghan kitang wala masabti mo nang kinahanglan gyud kita mo go dig, no, sa atong pagtuo para masahayod ta og mo ni himuon natong kasangkapan, himuon natong taming o hinagiban para malikayan, no? Malikayan ang kanang giingon sa Biblia, panagbahin-bahin. Okay mga igala, kung naa sa atong una-huna kanang isyu may labot na sa katawagan sa matuod nga iglesia, ingon na ni ang barugan ng Katoliko, no? Dili mo nako pugson, no, sa atong mga argumento nga inyong dawaton ni. Apa namasin ko nga unta inyong madawat ni. Kay mao man ni atong purpose, no? Pero kung dili ninyo madawat, dili gyud nato ni mahimong maipugos ninyo. Kay dili magyud pud mo mapugos. Ikaduha nga punto tungod kay dunay tay freedom of religion, no? Dili pwede pugson mo nako nga mahimong Katoliko. But mahimo nako ang pagparehag dinhi diri sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay no mga igala, dili kayo ta particular og kanabang ngalan, no? Dili kay ta particular og kanabang mag-istrikto ta sa ngalan sa matuod nga iglesia. Ngano mga igala, tungod kay kung atong subayon ng Biblia, dili man kay usara ang katawagan sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Bisan pangutanon ninyo, no, kanang mga nagbasa-basa sa Biblia. O kamo ba mismo nga nagbasa gyud sa Biblia, no? Ako mangutanan ninyo, diha ba sa Biblia usara ang katawagan sa matuod nga iglesia? No way mga higala. Gani wa gyud mention sa Biblia nga kung mogamit ka ng term nga official name of the church founded by Christ, never gyud ko nga nakabasa sa Biblia nga dunay statement si Christ nga naghimo siya opisyal nga pangalan sa iglesia nga iyang gitukod, no? Asar ako nakadungog ni anang moingon nga mo istrikto gyud og usa ka ngalan ra gyud sa matuod nga iglesia. Diara sa mga magwawali o mga ministro nga doon na sila tinuhuan sab nga gidipinsahan, gipabarog. Usa ka pangaan samaan ng Church of Christ to Iglesia ni Cristo ug uban pa nga istrikto kay sila nga kinahanglan mao gyud ni ang ngalan sa iglesia, no? Kay mabasa sa Biblia letra por letra. Pero never, no, nga nakabasa ko sa Biblia nga si Kristo nag-ingon nga mao ra gyud ni ang opisyal nga ngalan sa iglesia ug dili pwede tawgon sa laing ngalan. In fact, mga higala, kung basahon na ito ang Biblia, ang katawhan ni Kristo, daghang king katawagan. Usa na niini kining mingon mga Kristohanon. Unya kay gusto man ni Kristo nga maabot sa laing dapit. Pag-abot sa Korinto, gitawag po ni Iglesia sa Korinto. Pag-abot sa Tesalonica, gitawag po ni Iglesia sa Tesalonica. Kaya doon yung mga taga-Tesalonica pong nakabig sa tinuhuan ni Kristo.
Dahil doon ay mabasa po nato nga mahimong tawgon usab ang kanang kahugpungan ni Kristo o born of the above o sa laing version born again o ang mga sakop tawgog born again tungod kay mga natawo man pag-usab gikan sa pagka naulipon sa sala tungod sa bunyag no nalimpyuhan ta sa dugo ni Kristo mao na nga mga born again ang katawhan ni Kristo. Pwede po Assemblies of God o Assembly of God. Ngano kay kahugpungan sa Dios ang katawhan ni Kristo. Na po gali mabasa na to nga iglesia sa Dios. Natural, di na ito na masupak kay Dios man si Kristo. Nga, ang tinuhuan ni Kristo, tinuhuan sa Dios. So, muna mga igala nga, dili kita istrikto kung unsay katawagan, no? Kay sa Biblia, daghang king katawagan na matuod nga iglesia, pero atong isipon ka na nga, dili na daghan, mayon galig daghang katawagan sa iglesia, ayaw gunahunaa nga daghan ang iglesyang gitukod ni Kristo. Kaya kung atong basahon ng Biblia, nag-ingon ang Ginoo nga, tukuron ko ang akong iglesia. Akong. Ito pa usa, singular. O amin siya maingon, tukuron ko ang akong mga iglesia nga manudlo og lain-lain mga pagtulunan. Siya gingon ni St. Paul pagani, one faith, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. Usa ka bautismo, usa ka Ginoo. So, mao na nga kanang usa nga gitukod ni Kristo nga iglesia, doon na lang na siya lain-laing katawagan. Of course, nakabase po og unsa siya, unsa iyang kinaiya. Kay mga higala, kung maghisgot-gud tag katawagan sa iglesia para sa akong naistudyuhan, nabahin kini sa kanabang duha, no? Sa ibot na ako ipasabot. Ang katawagan sa iglesia, mahimong tawagon na to ang iglesia base sa iyang kinaiya. No? Unsa man na siya sa in English, descriptive name of the church. No? Pangalan nga ato nang gigawi sa pagtawag sa iglesia o sa kapunungan ni Kristo nga gigawi nato ang termino o pulong nga dunay kahulugan nga naghulagway unsa ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Sa may pananglitan ni ana, kanang gitawag ang iglesyang gitukod ni Kristo og iglesia sa mga balaan. Holy Church. Di ba gisgutan na ni St. Paul sa 1 Corinthians, if I'm not wrong, 14:33, no? Kung nasayop manggaling ko sa teksto, warag kurhiye lang, no? Pero I'm very sure, no? Makapakita ko ninyo kung inyo kong pakitaan na kay o pangitaan ko ninyo magkapakita ko ngano kay inigulin ako sa balay. I'm very sure makitaan man yun anak ko. Kaya saya malimot manguda, no? Okay. Di kita particular og memorize og teksto. No, particular ta sa essence, no, sa substance. Ang unod, no? Kita na to kanang atong Santo Papa gali maghomilia, magpadayag ng mga pagtulunan. Dili kayo particular og kapitulo, bersikulo, no? Have you noticed nga unta nagtuon man po na sila og Biblia, no? Pero di ka kay kadungog og sumala sa kapitulo og bersikulo, di ba? Dili para sa daghang kayong mga magtutudlo aning Biblia nga mahayo kayo kapitulo, bersikulo. Usahay mo magali na atong gawiong argumento nga klaro kay nang dili tinuod ng Katoliko. Kay tanaw na Santo Papa o magwali, wa gali hapit bisag kapitulo, bersikulo madungog sa baba. Paano mga igala? Di ba, yung muna madungog na to sa uban na to mga igsuon nga nahimulag, no? Our separated brothers and sisters, no? Iyon sila nga kaklaro anang Katoliko din na tinuod. Nga naman, tanawon lang Santo Papa magwali, di ba? Di kay kakadungog o kapitulo, bersikulo madungog. Diritso lang, wali-wali, quoting lang, wanay numero. O mga igala, balik lantaw sa kasaysayan. Ang original biya nga Biblia ni adto walay numero. Walay mga chapters ug verses, way numerong gibutang. No? Isa to pa magwali sila, magkutlo-kutlo sila sa una, orag yung kanang Santo Papa, ngano? Kaya may numero.
Kay kung tanaw na to sa history mga higala, awahira na butangig chapters ug verses ka ng Biblia. Og ang kuan pa gyud, ang responsable pa gyud nga nabutangan ng kapitulo ug bersikulo ang tinuo ang Katoliko rapod. Naawa sa Jewish Encyclopedia mga higala o kanang mga basahon nga standard nga nag-astoy sa pagkahimo anang Biblia. Ang history anang Biblia kanang pagbutang og kapitulo og bersikulo tun-ina ninyo. Di lang ko makasahit wa mo ko magdala diri pod og anang referensya. Nasipit niya kung diretso-diretso ko niya di mamao. Pero I'm very sure, no? Pwede ko mahimong inyong assignment anago o inyong tunana, no? Sa mga libraries. Kanus na himong na ay mga numero ng Biblia. Ano, gituyo man gunang, gibutangan nagnumero, chapters ug verses para sa iyo natutunan. Para sa iyo po nato memorize kung gusto ta mag-memorize. Pero ba ang libro na to sa balaod, no? Sama niya akong higala din si Archer Kapatiso, nagtuon man ni Oglo. Yan ang mga librong gipangbasa niya, na yung mga numero, no? Ay mga section siya ng mga article niya. Ano naman ay numero para sa yun tunan o sa yun ma-memorize. Pero mga higala, kung mag-iskutag Biblia, maogi hapon na. Ipangbutangan nagnumero, chapters ug verses para sa yun tunan ug sa yun pud mahinumduman, no, mga higala. Pero mangutan ta ang original ni adto sa una na aba nay numero, wala oy. Gani utang nato na sa simbahan Katoliko ang pagbutag numero ana. Kanawa i-research ninyo kinsay gabutang ang nagnumero. Di ba mga Katoliko kaayong dako? Wa ako malimot, kardinal ba to, bishop? Basta kay usa ka Katoliko ang nagbutag numero ana. Mugali po na prueba na to nga dili gyud kinahanglan ba gyud basahon letra por letra sulod sa Biblia kay kita tanan puros nagamit sa Biblia nga naay mga numero nga wara ba gyud mag-ingon sa Kristo sa Biblia nga hala pagbutangig numero ninyo ng Biblia. Butangin ninyo chapters ug verses na. Pero kita tanan gagamit sa Biblia nga naay numero, di ba no mga higala? Kanya ato ra bang sawayon ang simbahan Katoliko daghang kayong mga practices nga di na mabasa sulod sa Biblia? Of course, natural, Iglesia Katolika, wala man magsaligrag Biblia. Dili man Bible alone ang Katoliko. Dili sola Skriptura. By the way, malimot ko, wala ko pa kayo ma-explicar ug maayo tong ngano bang kining katawagan sa matud nga iglesia maabta niya tas oras ron di pa nato ni matibawas. Ngadagan kay tag bulak-bulak, no? Basta iluwa lang sa Veritas kay mao gyud ay atong style no sa pagpasabot. Daghan kita mo asa na ta mo lukso-lukso sa atong mga gipamulong pero kana tanan puros may kalabtanan sa atong pagpasabot gayud, no? Paghatag og kahayag nga na kaninyo. Kay kini atong tulumanon mao man, no? Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kino mga igala na ay text messages si Bob Cuenca diri nako. Kini si Bob Cuenca, usap po ni siya ka mahigugmaon sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Bob Cuenca na kay text diri o ato ning basahon. Ayon siya, Brad, ang gibarugan sa tanang Roman Catholic defender mao man ang Sula Eskriptura, Brad. Kini sukmala pod nila ni Brad Sok, Brad Efren, mao man ang Mateo 16, Lucas 10:16, Hebro Anon 11-16, Santiago 14. So tukma ang bersikulo ni San Juan nga imong gigamit ganina. Nga buot sa Dios nga mausa ang iyang katawhan mao kana ang gibarugan nila
ni Bradso. Okay, no, nagpahayag lang si Brad Bob Cuenca, no? Nga we're the same, no, sa atong mga kauban po dito sa Sugbo sa ilang krusada po sa pagpanalipod. Ato lang klarohon ning kinibang unsa ning sula eskriptura, no? Apo nang kaya nako maklaro, no? Tungod kay daghan kay tang mga explanation o bulak-bulak, no, sa atong pagpasabot ganinyo. Okay, no, mga igala, ang sula eskriptura mao lagi na Bible alone, only the scripture. Pero dili na siya pareha sa pag-ingon only the word of God. Ngano ba? Kay kung moingon kag only the word of God, wala man na mag-specify sa nasulat lang. Kay moingon kag pulong sa Dios whether nasulat o wa na masulat. Basta kay word of God. Kay kung moingon kag ang pulong sa Dios o kung moingon kag kita mga Kristiyanos ang husto nga barahan kanang sula eskriptura sa ato pa only the scripture sa ato pa ang pulong diay sa Dios kana arang nasulat diya sa Biblia, no? So muna nga dako kay nagkalainan kanang moingon kag sula eskriptura o sula verbum Dei. Ang sa Katoliko mao ni sula verbum Dei, only the word of God. Kana may kumpleto. Ngano? Kaya ang word of God, mahimong nasulat, mahimong wa na masulat. Di ba? Kaya kung mayong kag sula eskriptura, pastilan. Ang pulong de sa Diyos, kana rang nasulat? Murag kulang gina para nako mga higala. Muna nga, dili kita mo barug ang sula eskriptura. Ang atuag yung gibarugan sa Katoliko, sula verbum Dei, only the word of God. Ang pulong sa Dios nga naa na sulat sa Biblia o wa na masulat sa Biblia nga gibinaba na lang matud pa ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15. Okay, no, mga igala, dirita sa tema lagi nga atong gihatag ganinyo karon. Kining panawagan sa panaghiusa. Nga unta, mausata sa paghuna-huna ba, niining paghingalan-hingalan sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo? So ako namang naingon ninyo, no, nga kanang iglesia nga gitukod ni Kristo, daghan kay nagkatawagan diya sulod sa Biblia. Katong akong giingon ninyo nga mahimong tawagon ang katilingban nga gitukod ni Kristo base sa unsay iyang kinaiya, no? Nang gitawag na tog descriptive name of the church. Kaya mayong kag iglesia sa mga balaan, no? Unang Korinto 14:33, no? Iglesia sa mga balaan kon Holy Church. Muna example sa descriptive name of the church, pangalan nga naghulagway unsa ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Anong gitawag manog iglesia sa mga balaan? Tungod kay balaan ang founder. Nya gusto pod ang founder, gusto si Kristo nga kita mabalaan. Unang gitawag og Holy Church. Nya mahimong tawgon usab og mga Kristiyano o Christians. Mahimong tawgon usab mga natao pag-usab kun born again. Mahimong tawgon usab og apostolic labi na sa tong panahon karon, no?
Ngano man, kay ang matuod nga katiling ba ni Kristo, ang matuod nga tinuhuan, kinahanglan yun nga apostolik, budi pasabot, kanang kapunungan na nagsumikad yun niya itong panahon sa mga apostol. Meaning, kanang imong grupo karon nga nag-angkon, kinahanglan masubay na ang iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostoles. Munang gitawag sa apostolik. E sa ato pa, kung dili apostolik imong tinuhuan, adi na mao ang tinuod. Kay panangli to, magtukod ko karon og pundok. Nya, Biblia may akong gawion. Oh. Nya, nganlan po na ko iglesia sa Diyos. O di ba ka? Iglesia ni Kristo. O unsa pa nang naadas Biblia akong gawion sa akong pagtukod og pundok. Pero, ang matuod nga pundok ni Kristo naaman ay mga timaan. O naman ay mga marks o kusana ni anak kanang pagka-apostolik. Oh. Bodi pasabot, gikan gyud panahon sa mga apostoles, gikan ni Kristo. Then pagtukod ni Kristo sa mga apostoles, ug dunas sila mga nakabig, nidaghan ang sakop sa iglesia. Mao na nga himuo na dayon nato ng timaan. Nga kanang tinuhuan ron nga mag-angkon nga mao ang matuod kinahanglan apostolik. Bodi pasabot, gikan gyud ni Kristo, gikan sa mga apostol. O mo na nga subayon din niya sa history, kining pundo ka naa ni ining tuiga. Asa dapit, asa ni sila nagsangyaw ni mga dapita. Niadtong 15th century, asa ni? 14, ika-16 nga siglo, 13 nga siglo, ika-12, ika-10, kinahanglan na agad na. Ngano man kay ang iglesyang gitukod ni Kristo, nagsugod man niadtong unang siglo nga iyang gisaaran nga magpadayon ni kay lig-on man. Bisan gani ang ganghaan sa Hades dili makadaog ni ini. Very lig-on mga higala. So kung ang atong tinuhuan, ingon ani nga, pangutanon na to ang atong ministro, pangutanon na to atong pastor, kini nga atong pundok, brad, mao ba gining pundok ka? Nga, gikan jud ni Kristo. Nga naanan niya itong unang siglo, then ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat, ikalima. Mao ba gining punduka ang nagpadayon, gikan yun sa mga apostol? Mao na. Muna nga, mahimong tawgon sa apostolik. Unya, mahimong tawgon sa Catholic kon universal, makailapon. Nga naman, kay buot ni Kristo, ipalukop sa tibuok kalibutan ang iglesyang gitukod ni Kristo. Mao magali ka ng ubang pundok, ilangan lanog Worldwide Church of God. Worldwide, no? Kanang kang Herbert Armstrong. Napod sa iyang anak nga si Garner Ted Armstrong, kanang iyang tinuhuan, lahi mo po na. Kay ang anak ni bulagman sa grupo siyang amahan kay na may mga bingkil-bingkil pod nga wa magparehas og pagtulunan. Unang naglahi po siya iya, ginganlan po Church of God International. Pero mga meaning na, maurabi na, no? Iusab-usab lang. Namuri pasabot nga ang Church of God pang tibuok kalibutan. Pang universal. Catholic in another term, in another word, mga igala. Pero ang original yun ni ining pagbutang og timaan Catholic, way lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Catholic means universal. Kay kung nahinomdom mo mga higala, katubang nasuko ba si Kristo kay gihimong merkado ang templo? Di ba gipanglimbuan niya tong mga sa dito nga may gigamit nga gihimo nilang merkado ang templo? Di ba doon na say napamulong nga mao po ni akong gibasihan nganong gitawag og sa usa ka timaan karon nga nadayag gyud kanang pagka-Catholic? Katong ningon ba si Kristo? Di ba ang balay sa amahan? Paganganlan og alang sa tanang kanasuran? Og kini balay sa pag-ampo? So galit itong mga higalang tekstuhan, nalimot man ko. Katong ningon siya, ang balay sa akong amahan, paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Bab kuing ka, kung nakadumdum ka kay kapuyan na kong pakli diri,
Maputol atong tuluman nun. Magpakli po kong teksto. Itong ningon si Kristo nga, di ba, ang balay sa amahan, amahan ako, paganganlan og alang sa tanang kanasuran, o kini balay sa pag-ampo. Lamang kong gihimong merkado. Kana mga pulungan ni Kristo ako ginang gitiman-an pag-ayo mga higala ug mo nay gigamit na kung usa sa basihanan nganong ang iglesia ni Kristo sa atong panahon karon nga tinuod gidescribe gyud gihulagway gyud nga Catholic kun alang sa tanang kanasuran. Kay mao nay gusto ni Kristo gali nga ingalan siyang iglesia. Mahimong tawgon nato siya ngalan, Iglesia ni Kristo, kay siya man mo'y nagtukod. Mo na gitawag na itong personal name of the church. Kay lagi, sa ako nang giingon ninyo, ang katawagan sa matuod nga iglesia, mahimong gawion nato ang descriptive name. Pangalan nga naghulagway, unsa ang kinaiya sa matuod nga iglesia. Sama ng moingon tag iglesia sa mga balaan, iglesia sa mga hintil, kay naaman po hintil nga nakabig, mahimong tawgon po sa ngalan gyud sa nagtukod. Kinsa may nagtukod? Si Kristo. Munang ngalan po natong personal name, Iglesia ni Kristo. Pero dili kay kana lang. Sa atong panahon karon mga higala, ngano nga naila na gyud ni sa pagka-Catholic tungod kay mo man ay gusto ni Kristo ni adto pa nga murag wa lang tagay importansya sa uban. Atong ningon si Kristo ba, katong nasuko siya kay gihimong merkado ang templo. Diba? Naama na nga ang balay sa akong amahan paganganlan og sa ubang version pagali pagatawgon og alang sa tanang kanasuran og kini balay sa pag-ampo dili ni merkado. Alang sa tanang kanasuran, unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Catholic. Mo na gusto ni Kristo ihulagway, itawag sa iyang iglesia. Kaya balo ba mo mga higala anong mo na gusto ni Kristo? Ay salamat na Marcos 11:17. Lain man di man si Bob Cuenca 091279404008. Marcos 11:17. Salamat kayo ni higala no. Wa man ka magpaila diri pero nagpasalamat ko nimo. Naampod sa akong kuan diri kudigo pero Hasulan ako ba? Tapulan ako magukabukap. Pero salamat nga niya ka nag-text kay Diritso mga nig-abre ni mo. Basa man na yun. Miras mo, ukab pa kumlangan ng kaayo, no? Basta, mauni mga igala, no? Marcos 11:17 daw, no? But duwa na ako masutag mo ba yun, pero, na may mga cross-refer po dani. Pero I'm very sure, no, mga igala, no? Naagyo na, katong naingon si Kristo nga. Diba, ang balay sa amahan, kini pagatawgon og alang sa tanang kanasuran, no? Hinon may higala usa na sa kanang giisip na tug propesya ba nga dili na ingon nga niadto kay duna manggali ni sa quotation sa Old Testament pero kini duna bay katumanan sumaabot ngano man kaysa daang testamento ang pundok sa katawhan sa Dios gitawag man tug Jewish religion. Jewish religion ngano kay alang lang sa mga Hudeo. Kung usa ka kahintil wa kay labot, di ba? Nga naman, kay kadtong tinuhuan la sa una, strikto. Kinanglan, parehas ra gyud nila. Ilang dawaton, parehas nila mga Hudeo. Kung hintil ka, sorry na lang, di ba? Pero kato, entrada pa to sa katilingban sa Dios. Dili ito, tama na dito. Kay ang plano sa Dios, ipalukop man, ang tanan lagi. Say magkaingon ta sa una nga naman to nga na pa may bagong testamento. Kaya di palagi ito mauna, no? Habuti kulang. Ang fulfillment, mao ang gingherian ni Kristong tukoron nga nahitabo sa bagong testamento. Nga kini, pang tibuok kalibutan na yun. Dili lang kay para la sa mga Jews. Mao na nga, ang reason, gusto si Kristo anang pangalan o kanang katawagan nga Katolika, tungod kay mo man iyang gusto nga ang iyang tinuhuan, dili para ra sa mga Hudeo, kundi para sa tanan o para sa tanang kanasuran. Muna nga gusto si Kristo anak nga timaan, Catholic, alang sa tanang kanasuran. And his words are these. No, Marcos 11:17 daw, no?
Kung napailaing bersikulo ani, mas maayo pa gani, no? Kung naapa mong gani. Ingon ang Ginoo ang balay, no? Sa man paganganlan og alang sa tanang kanasuran ug kini balay sa pagampo. Ingon si Brad Cuenca, para nako Brad, tinuod na dili mabasa sa Biblia ang Biblia, pero ang karaang nobena nga nabasa nako Brad, page 38 to 39, verse 121 to 124, nga nag-ingon si Kristo ang nabutang sa upat kailhanan santa kay santos mao, no? Si Kristo nga nagtukod, no? Catholic kay buot ni Kristo nga masangyaw sa tibuok kalibutan, korek gyapon. Apostolika kay natukod panahon sa mga apostol, korek gyapon. Roman, kiniwa pa na ako ni mo discuss. Giunahan ako ni Bob Cuenca na. Thank you kayo. Roman kay ang Santo Papa naa sa Roma. Ako paning punan igsuon. Kinakay ko'y ganahan yun ani. Kining timaan nga pagka-Roman mo ni dakong isyo. Nganong Roman, no? Buot ba'y pasabot, alang lang sa mga Romano. Dili na, mao mga igala. Okay, anitas nganong Roman. Kaya hapit na ba itong oras? Mga igala, ingon ani. Ang tinuhuan gali, doon naman yun ay sentro, di ba? Ang sentro na adya ang pangkalahatang pamamahala. No? Kung sa Iglesia ni Cristo gitawag nag central office. O naay sentro ang tinuhuan. Sama sa Saksiniyo ba, kung nahibawan ilang sentro tuwas Amerika. Bisan gali ang Adventist, no? Correct me if I'm wrong, murag ang sentro na gyapon sa USK. Tuwa na ilang kuan. Dayon, mao na, sa akong nahibawan, matag tinuhuan doon ay sentro. Unya, mga higala, wala ba mo masayod nga usa na sa pangitao na tong timaan sa matuod nga iglesia? Kay, bisag unsang tinuhuan na ron na amang yung central office. Kanang gitawag sa Iglesia ni Cristo Central Office. O, naadiha sa Tagalog pa, pangkalahatang pamamahala, no? Mao ba na'y Tagalog, na? Sorry kung nasihop kong Tagalog, o, Central Office. Unya, mangutana taron, ang tinuod nga gitukod ni Cristo nga Iglesia, asa man ang sentro? Mahigala sa ato kong pag-studio aning Biblia o mga relihiyon karon. Hinani gyud ang nabatasan. Kasagaran yun kung asa gali nagsugod ang usa ka relihiyon o tinuhuan, malagmitua po dito ang sentro. Look, mga higala, di ba, sakto ko. Ang Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo, ang ilang sentro na Adres Pilipinas. Nga naman, kaya naaman din nagsugod. Di ba? Ang Saksiniyo ba, ang ilang sentro sa akong nahibawan tuwa sa US, sa Amerika. Kaya tuwa man dito kasugod. Ang Mormons na dito sa Amerika gyapon sa Salt Lake, Utah ba to kung wako masayop. Kay dito man nagsugod, mao na nga tuwa po dito ang sentro. Unya ang kang Kristo karon mga higala. Asa man nagsugod? Amerika ba? Pilipinas ba? Dili oy. Nasa libro ni San Lucas 24:47 kung wako malimot. Ang iglesyang gitukod ni Kristo nagsugod sa Jerusalem. Sa ato pa ang sentro Jerusalem. Naunsa mang tinuhuan na karon ang sentro na Jerusalem. Kung mao na Brad kamo mga Katoliko di gyapon mo kapasar. Kaya inyong sentro naaman sa Roma. Unya kay kang Kristo Jerusaleman. Mga higala sa sinugdanan ang sentro Jerusalem yun ta. Pero pamalandungin ninyo ang mga pulong ni Kristo sa buhat ba na? 23:11. Itong ningon si Kristo nga to kang Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Pagpamatuod usab dito sa Roma.
take note mga higala, unsa ka espesyal ang lugar sa Roma. Kana mga pulunga, di gyud nako na gyud kuan malimtan ngano kay naa diha nakasalalay, naa diha nakabase ang usa sa timaan sa matud nga iglesia sa atong panahon karon, no? Nga ang sentro naa sa Roma. Amo nang gisiprahan siya Roman. Usa sa ilhanan, di ba kanang kwarta? Unsaon na to pagpiho nga kana dili fake, dili mini. Pinaagis mga timaan. Muna karon mga higala, ang matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo na ay mga timaan. Muna sayro na to na dili kay magsalig ng kag iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios kay bisan kinsa makahimo ana. Pila ka pundok ron gadala-dalaan ang iglesia sa Dios. Pila ka pundok ron ang gadala-dalaan ang iglesia ni Kristo. Nga dili ra ba parehas og baruganan. Sa ato pa, dadun ang tao base sa ngalan ni Kristo. Nya naging mas Kristo pagbantay mo kay daghang manungha nga magdaha sa kong ngalan. Mao na mga igala nga kinahanglan sayro nato kay kanang kwarta bitaw ato nang matino nga kana dili peke pinaagi mas mga timaan. Nya usas mga timaan sa matuod nga iglesia kun kini sa atong panahon karon kailap kun Catholic. Nga kini gikan gyud sa mga apostolic. Nga kini Roman, buti pasabot na ang sentro sa Roma. Ya Roma man ang inyong sentro brad nga sa kang Kristo, Jerusaleman. Okay, pamalandungi ang giingon ni Kristo ni San Pablo sa 23:11 ba na sa buhat. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Pagpamatuod usab dito sa Roma. Gi-espesyal yun ang Roma mga higala. Gihisgutan ang Jerusalem kay mao man ang sentro unta. Pero nganong ningon man dyan ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Ngano ba? Mga higala, nalimot mo sa Mateo 21:43 nga sa dihang murag na hinuwaeng siya sa mga Hudeyo, sa mga kadugo niya. Ngano? Kaya iniingon siya, dito ako sa mga ako, ang mga ako mo dawat nako. Namuri pasabot daghang dili mo tuon niya dito sa Jerusalem. Ngaunta nga daga dito man siya dapit. Munang murag na hinawaeng siya, munang niingon siya sa Mateo 21:43, kini nga akong gingharian pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan so sa kanasod nga magmabungahon pagayo. Na sa King James Version, klaro kay na. And this kingdom shall be given unto a nation that bringeth forth its good fruits. Mga bunga, dito mabunga. Kining gingharian na kuhaon diri sa Jerusalem og igatugyan ngadto sa kanasod nga mabungahon pag-ayo. Ang akong interpretation ini mga higala nga ako pong gibase sa mga theologian. Noon kining libro mahimong naapoy laeng interpretation ani nga maayo gihapon. Pero usa sa interpretation ani nga gusto ni Kristo ang sentro ibalhin gikan sa Jerusalem ngadto sa laeng nasod. O kini naklaro na to nga mao ang Roma. Mo man iyang gingon ni Pablo sa Roma. Buhat 23:11 Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Ba niya ako lang yun yung susihon be kay basig na sayop ko niya ibalik-balik karban ako mga igala. Buhat 23 ining 11 mao lagi ning dili kay ta maliwat sa mga kining mga maayo kay mukab-ukab sa Biblia. Nadugay kay ta kaukab sa tong Biblia, no? Kay di man gud ta particular gyud anang Juan, kana bang numero gyud ana kay sa original gyud panahon sa mga apostol di man taon tong magkutlog bersikulo kay gani kanang New Testament wala pa man panahon ni San Pablo no nila ni San Juan, okay, katong ilang basahon nawahi naman to nila nasuwat ang ilang kutlo-kutloon sa una ang Old Testament man katong mga scroll pa gani, no? Na adri lagi buhat 23:11 wagi ko masayop ni anang pagagabi ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og miingon ayaw kahadlok ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem mo saksi ka kanako usab didto sa Roma. Roma gid ang espesyal mga higala. Gani ang maong dapit gihulagway nga kini usa ka layong dapit layo ni siya sa Jerusalem, no? Og ang Ginoo mingon kanako lakaw na kay padtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudeyo.
Sa ato pa mga hintil. Mutukma agad sa Roma, ngano kay ang mga nanimuyo sa Roma, mga hintil, lugar man sa mga hintil. So may gala na siguro na to nga Roma agad. Pero unsaon na to pagpiho nga ang balhinan sa sentro sa iglesyang gitukod ni Kristo Roma agad. Kung ang iyang gipasalig no sa Mateo 21:43 matuman dito sa Roma unsa man nga kini maglambo pagayo, meaning magdaghan ang mga sakop. Na sa Mateo 21:43 gingharian nga magmabungahon pagayo. Sa Mateo 21:43 niya natuman ni dito sa Roma gyud mga higala. Nasa Roma Kapitulo 1 tudling 6 ngadto sa 7 paingon pagis 9. Lakip kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diya sa Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Sa ato pa panghigala ang giingon ni Kristo sa Mateo 21:43 na tuman dito sa Roma. Mao na nga ang sentro naa na sa Roma. Nakaroon unsa mang tinuoan na nga ang sentro na sa Roma. O manggali doon na to'y panahon sa history nga ang naglingkod sa gahom sa pagkatinugyanan sa mga yaw isking hirian sa langit, ang kanang katungod sa pagkasanto papa. Doon na to sa history gisgutan magina sa akong gawmando ganina sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders. Nga doon na to'y panahon nga ang papa kuan may lakaw, meaning wala dito sa Roma. O dito sa Abignon kung wala ko masayop. Apan doon na to'y usa ka santos ang naninguha gyud sa paghangyo sa papa nga mobalik sa Roma. Kaya lagi tuwa dito ang sentro, tuwa dito iyang lingkuranan. Mo na mahigala nga usa sa timaan sa matuod nga iglesia ang sentro na sa Roma. Ug unsang tinuana nga ang sentro na sa Roma? Mga igala, gusto mong detalye ani nga tema? Pangitaan ninyo sa atong website sa internet, ang veritas899.weebly.com. Kay murag kapila na ni balik-balikan ako nga tema na sa atong audio archives. Okay mga igala, saglit na piki man itong panahon. By the way, Bob Cuenca, na-text Bob Cuenca diri nga wala man to ni mo hutda og basa, brad. Sorry kayo Bob Cuenca, no? Wala ko hutda og basa kay apikan ako, no? Apikan na itong oras. Okay, no? Mga suking tigpaminaw, sanglit walang kita igong panahon, no? At ang ilan ninyo sunod Domingo pohon, no? Okay, sangalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Mga kadagkuhan sa atong simbahan. Mga santos sa langit, mga anghel. Kini na lamang inyong ubus nga higala sumong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Itong mga kaubanan tanan diri sa kinibang RMN. Mga igsoon sa technical side, Danny Lu, ug Taxi Lumba. Sa tanan na mga kasama na to diri sa RMN Dipolog, pinanguluhan sa atong Maptica Manager, Ramil Amin Pangges. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.
radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo Mo Nationwide.